Mangutan ako. Kanang tinuod ba gyud nga luwas na siya sa dihang iyang gituuhan og tinuoray si Kristo Jesus? Iyang gisaligan nga tinuoray o dili pa gid siya luwas? Iyang deklarasyon, luwas na ako kay gisaligan ko nga tinuoray si Kristo Jesus akong tibuok nga kasing-kasing. Luwas na siya o dili pa gyud? Luwas na, boy? Imuha, Joy. Luwas na? Imuha, ate. Luwas na. Luwas na? Ngano kang luwas na siya kay? Saligan man ni. Gisaligan man niya nga tinuoray ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Actually, tinuod siya. Basta kay tinuod lang gyud nga tinuod gyud ang iyang pagsalig sa Ginoo, no? Mo na ginaingon sa Efeso 2:8-9 nga kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Katong tawhanan declare nga siya luwas na. Si Pablo po nag-declare sa taga-Efeso nga sila naluwas na. Tanawa kaniyo? Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Oh. Naluwas kamo. Wala siya nag-ingon nga maluwas kamo, kundi naluwas kamo. Meaning nahitabo na ang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Dili kay mahitabo ay pa. So inyong nakita mga igsoon, ang pangutana, posible ba nga kita maluwas bisan pa og buhi pa kita? Posible ba nga siguro na kita nga malangit o dili na gid maimpierno kung buhi pa kita? Posible. Bisag buhi kita, posible na nga kita maluwas o di na gid maimpierno. Ang example kini Efeso 2:8-9. Ingon diri, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Na luwas kamo. Meaning kini sila luwas na. Naluwas na, dili kay luwasonon pa. Ha? Okay. Now, pero unsay rason nga nang sila luwas na? Ang rason is kani, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Unang-una, tungod sa grasya sa Dios. Oo. Ang grasya dili ba usa kani kapabor nga gihatag nimo nga wala nimo hagoi? Bisan pa magdili ka angayan ani pero ihatag ni sa imuha nga pabor tungod kay ang Dios nahigugma kanimo. Example, kita di mangita angayan higugmaon ni Kristo Jesus dili ba? Dili ta angayan nga tagaan sa kinabuhi niya kay kita makasasalaman. Pero iyang gihatag kanato iyahang kinabuhi. Nga naman kay nahigugma siya kanato. Ang tawag ana grasya. Okay. Pero ang grasya ay lang mapuslan nimo kini kung imo kining dawaton. Unsa man pagdawat ang grasya? Pinaagi sa pagtuo. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Pinaagi. Nay word nga pinaagi. Mura bitaw siya usa ka channel diin mo agi ang grasya sa Ginoo padung sa imuha. Agianan. Ang pagtuo mao si agianan sa grasya para mo abot kini sa imuha. Kaya may word nga through. Mura bitaw og kanang example, murag tubo. Mao ni ang container nga isa, mao ni ang dako ang container, para nga ang tubig diri sa dako ang container muadto sa gamay nga container na ay channel, na ay agianan. Ang water muadto sa gamay nga container through sa usa ka channel, through sa usa ka tubo, pinaagi sa usa ka tubo. Ingon na pod, ang pagtuo mo'y agianan sa grasya sa Ginoo padulong sa imuha. Okay, nakuha ba unsay work sa pagtuo? Kung motuo ka sa Ginoo, ang grasya sa Dios muadto sa imuha. Kay ang pagtuo mo'y agianan sa grasya padulong sa imuha. Okay ba? Ha? Mo ni naluwas ka mo pinaagi sa pagtuo tungod sa grasya sa Dios. Now, nabatay labot sa atong kaluwasan? Nabatay gamay nga effort para maluwas kita o wala? Ha? Atong sumpayan, atong basag sumpay, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Sa English pa, it is not of yourselves. This is the gift of God. Dili kini sa atong kaugalingon nga buhat. Sakto ka boy, no? Kung dili gasa kini sa Dios. Kung pinagi pa sa buhat walay maluwas, ngano man kita man tanan failure ang atong buhat. Hugaw pa sa trapo ingon pa sa Isaiah 64 verse 6.
atong buhat dili ka pasar. Pasar. Ingon pa sa Bible, there is none righteous, no not one. Walay matarong bisan usa. So kung pinaagi sa pagkamatarong ang basihan para maluwas kita, walay magkapasar nga naman kay wala may matarong. Sanglit na kasalaman ang tanan. Atong basag tiwas. Gasa kini sa Dios. Oo. So kay gasa man sa Dios, dili na paningkamutan para maangkon, dili ba? Ang buhaton mo lang para maangkon mo ni dawaton siya. Sama sa December, kung tagaan kag regalo, ang buhaton lang nimo, mudawat ka. Dili kay di ka dili no? Dawaton. Ug maangkon mo na kini. Dayon, mangutana ko sa inyo ha. Kanang kung naay ihatag sa inyo ha nga haguan pa ninyo ay madawat sa ninyo. Gasa ba na or dili na gasa? Unsa may tawag ana? Hinaguan. Hinaguan. Sweldo. No? Sakto no? Pero ang kaluwasan daw, this is the gift of God. Sa Bisaya pa, gasa kini sa Dios. So, ang kaluwasan, dili mo siya haguan para maangkon. Kung dili, dawaton mo lang, maangkon mo na. Pero ang pagdawat nimo, kinasing-kasing. Ang pagtuo nimo, tinuoray, buhi nga pagtuo. Mangutana ko sa inyo ha. Kung ang kaluwasan pinaagi sa atong pagpaningkamot, unsa kay mahitabo sa atong kasing-kasing? Mahimo siya nga unsa? Kung malangit ka tungod sa imong kaugalingong pagpaningkamot, unsa mahitabo sa imong inikabot mo sa langit? Mahimo kang? Mahimo kang? Ha? Wala. Mahimo kang wala? Wala, kung ha, as if ba? As if. What if malangit ka pinaagi sa imong pagpaningkamot? Wala lagi. Maunsa man ka sa langit, mahimo kang unsa imong karakter? Mahimo kang garboso. Garboso. Mahimo kang hambugero. Hambog day. Kay imo man kaugaling. Kay naluwas ka pinaagi sa imong kaugalingong pagpaningkamot. Ingon ang verse 9. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Balikon ko ha. Sa kaluwasan ha, inigabot nimo sa langit. Busa walay makapasigarbo niini kaluwasan. Sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. So dili ka magkaingon nga Lord, naluwas ko Lord tungod kay nangkamot siguro maluwas ko. Salamat kay buutan ko. No? Dili ka mag-ingon na sa langit. Kung dili mo ingon ka, Lord, salamat kay bisan makasasala ako, dili ako angayan nga luwason apan imo akong luwas. Di ba? Sa matong tao nga nasa cross. Kawatan siya the rest of his life. Unya sa few minutes sa iyang life, giluwas siya ni Kristo, sa diyan nagrepent siya, sa diyan nidawat siya kang Kristo, sa diyan nagtuo siya kang Kristo, giluwas siya. Ingon ni Kristo, karong adlaw uban ikaw sa akong paraiso. Bisag kawatan siya sa iyang history. Pero sa present kay nagrepent man siya, nidawat siya kang Kristo, ingon si Kristo, uban ikaw sa akong paraiso. Nagabot sa langit, ingon siya, Lord, salamat. Kay bisan makasasala akong dako, apan gidawat ako nimo. Wala ko kini paningkamuti, apan gigasahan mo lang ako. Salamat, dalaygon imong ngalan. So ang Ginoo ang nahimaya. Ang Ginoo ay mong gipasigarbo. Pero ganig naluwas ka kay naa kay performance nga dako sa kalibutan, moingon ka. Lord, salamat kay buutan ko. Salamat kay di ko libakira. Salamat Ginoo kay dili ko kawatan. Naningkamot jud ko para maluwas ko. Salamat. Maayo jud nako No? So ang imong gihimaya, ang imong kaugalingon, dili ang Ginoo. Hate ba na sa Ginoo ang tao nga magpagarbo? Ingon pa sa Ginoo, ingon pa sa Bible, ang yawa gilabay sa kalibutan kay gusto siya motupong sa Ginoo. Garboso ang yawa. Gusto niya motupong sa Ginoo, mulabaw sa mga anghel. Nasa 5 ka eyes. 5 ka ako. 5 ka ako. Karon, human nga kita giluwas sa Ginoo. Na ba kita responsibility o wala na? Nasa verse 10. Mga binuhat kita sa Dios. O gibuhat kita niya diha kang Kristo, Jesus aron
magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Diri na moabot ang maayong binuhatan. Human nimo kaluwas. Human nimo nga ikaw mabuhat nga anak sa Ginoo. Magbuhat na pud ka og maayo. Bale, inganang istorya. Dili ka anak sa Ginoo. Nituo ka, gihimo kang anak sa Ginoo. Luwas na ka, o kay luwas naman ka, magbuhat na dayon ka og maayo. Mao nang order ha. Ang uban kay lahi man. Daotan ka, maningkamot kag buhat og maayo, ay ka maluwas. Di ba? Mao nang order, di ba? Sa una. Pero ang sa Bible lahi. Daotan ka sa una, magrepent ka, mudawat ka kang Kristo, maluwas na dayon ka. Anak na ka sa Ginoo. Unya, giluwas ka sa Ginoo, gibuhat kang iyang anak, aron magbuhat ka og maayo. Mo na diri awa ha. Sa verse 8, naluwas ka pinagi sa pagtuo tungod sa grasya sa Dios. Verse 9, gibuhat ni aron di ka magpasigarbo, di ba? Pagka verse 10, ha? Binuhat kita sa Dios, meaning gihimo kitang new nature ba? Anak sa yawa karon anak na sa Ginoo. Gibuhat kita niya diha kang Kristo aron, unsay purpose? Aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Amo din ang order. Giluwas kita, gihimo kitang anak aron magbuhat kita sa maayo nga mga butang. Dili kay agoy luwas nako, di na ko maimpyerno, magdinaotan nako. Dili mao ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Giluwas ka aron nga mga lagad kaniya. Aron nga ihatag imong time sa Ginoo. Aron imong ihatag imong love sa Ginoo. Aron imong ihatag imong mga kamot, mga kusog sa Ginoo. Mo nay purpose nga nung giluwas kita. Ha? So akong challenge sa inyo ha. Kay giluwas man mo sa Ginoo, alagara ang Dios nga nahigugma og nagluwas kaninyo. Kay gihatag man ni Kristo iyang kinabuhi aron maluwas kamo, ihatag usab inyong kinabuhi kang Kristo Jesus. Kung wala man gihikaw sa Dios ang iyang tanan diha kaninyo, ayaw usab ihikaw ang inyong tanan ngadto sa Ginoo. Dili kita mapakisama sa uban nga mga tao nga nakadawat og grasya apan dili kabalo muhatag og balos ngadto sa Ginoo aron malipay man sab ang Dios nga naghatag sa iyang kinabuhi para kanato. Dili ba? Usay ang atong kinaiya mo lang kini ay. Gusto lang kita mudawat. Sigdawat. Ha? Apan, ang Ginoo nihatag kanatong kaluwasan aron kita mobalos pod kanaya og maayo nga buhat. Pero balik kita, ang mayong buhat is dili siya requirement para maluwas kita. Ang mayong buhat is bunga sa ato ang pagkalinuwas. Okay ba? No? So, o baka imong responsibilidad nga buhaton sa Ginoo kay giluwas na ka. No? Example, gi-adapt naman ka sa balay, no? Anak ka sa gawas sa una. Ay anak kon ka naka sa lansangan. Dili ka anak sa Ginoo. Ay dili ka anak sa ani nga balay. Uy, ako nga adapon. Kay gi-adapt naman ka anak na ka sa hari sa balay. Tagbalay. Karon kay anak naman ka ana balaya. Aw. Magtrabaho na pud ka di sa balay, di ba? Aron malipay pud ang nag-adapt sa imuha. Nga imo nag yung mamag papa. Okay? Legal naman ana may papel. Di ba? Nga na pod kay gi-adapt naman ta sa Ginoo. Gikan sa pagkaanak sa yawa nahimong anak sa Ginoo. Karon atong alagaran ng Dios nga nahigugma og nag-adapt ka nato. Okay ba? So, karon akong challenge sa inyo alagari ang Dios. Ayaw mo kahadlok nga mga lagad sa Ginoo. Di lagi mo magansi. Na? Ginansya pa. Privilege pa na mga igsoon. Mga lagad maganitag ang isuldo sa tuwa tag 10,000 lang, di ba? No? Samot pa nga ang Dios mo naghatag sa kaluwasan kanato. Nga kana mag-iway kanato gikan sa kalayo nga walay katapusan. Karon mura di lang kayo meaningful sa uban ang kalayo. Ngano man, wala pa man sila maimpyerno. Pero maimpyerno na sila, makaingon sila nga, wow, meaningful gid ang impyerno. O kaya pa sila magkaingon nga sayanga sa ako ang gikalas nga free time sa unang panahon. Wano ko dawata ang Ginoo. May pag ako nang gidawat. Oh.
ulahay na ang pagmahay. Ulahay na ang pagbasol. Dili ba? Karon samtang buhi pa kamo na pa mo'y chance nga madawat sa Ginoo, ayaw gid sayangi. Sa unang panahon, matud ba sa Bible, sa panahon ni Noah, ang mga tao nag-inom sila, nagkaon sila, naglipay-lipay sila, og sa dihang si Noah misulod sa arka. Og niabot ang lunop, o kaya pa sila maingon nga, Noah, pasudla kami. Walay na. Ingon si Noah, nasirado na. Sirado na. Wala na. Isa lang ang chance na to, ha? Only one life we have. Ug isa lang po ang chance na to. Sa panahon nga buhi pa ta. Pagpatay na bang, finish na, wala na. Time's up. So karon ragad. Dawatan ang Ginoo karon nga takna, no? Siguro ang nga ikaw mahimog anak sa Ginoo. Aron nga ini kamatay nimo, padulong ka sa langit dili sa impierno kay anak ko ka sa Ginoo. Nabay anak nga impierno? Wala. Walay anak sa Ginoo nga impierno. Ang tanan nga anak sa Ginoo padulong gid sa langit. Okay. Ha? Kung nag-backslide, actually, maghisgot sa backsliding, ha? Nay duha ka buok nga gilibugan sa duha mga Kristiyanon. Ang una is backsliding, ikaduha apostasy. Unsay backsliding? Ang backsliding is na-change anak ni sa Ginoo nga na-change ang iyang behavior gamay tungod kay gisapot siya. Example, ang bana wala naglungag nga siya may nasa balay, ang asawa naninda sa palengke, gutom kayo. O baka vice versa. Pag uli sa bana, gikan sa dagat, oy, wala ka utan, walong gisapot ang bana. So nakasulti ang bana og dautan nga pulong, no? Imbis bawal maingon og buang, nakaingon ang bana nga buang ka way pulos ka. Imbis dili maayo. So nakasala siya. Pero iyang pagtuo sa Ginoo naa ra gyapon. Ang tawag na backsliding. Dili mawala ang kalawasan ana. Kay makasala ba gid ang anak sa Ginoo? Nga naman nagpuy pamantaan ning unod, di ba? Pero na ikaduha, apostasy. Unsa ning apostasy? Kung ang backsliding na change ang behavior, ang apostasy is na change ang iyang nga belief. So na maingon siya daw kunuhay, I believe in Christ. Pero maingon na siya dayon nga, I do not believe in Christ. I do not love Christ. He is not God. Mao nang apostasy. Nibiya sa pagtuo. Mao na ang dili maluwas. Na ako'y pastor na nagsuot siya gwapo kay nga book. Mga books iyang gisuot daghan about kay Jesus Christ. Jesus is God. Pero at the end ingon siya nga, sipit akong ipangsuot nga mga libro. Ako na-realize Jesus is not God. Pastor siya. Ang tawag niya is apostate. Gibiyaan niya ang pagtuo. Moto ang dili luwas. Og never siya nahimong luwas. Oo. Si Judas, never nahimong luwas si Judas. Bisag kasa, wala siya nahimong luwas. Once nga luwas na ka, always na ka luwas. Hinunumik niya, once nga luwas na ka, always na ka nga luwas. Dili mawala ang kaluwasan ni mabuhay. Kana laging pastor, nganong malaging atong pastor nga isa kay nganong usa man lagi ang pagtuo lagi sa unang tuo sa Jesus Christ karon dili sa mo tuo. Actually, fake siya nga gatuo sa Ginoo. Ang fake nga gold always gina fake. Never gina nahimong pure gold. Sama sa pagtuo. No? Ang fake nga faith always gina nga fake, never gina nga nahimong true faith. Di ba? Pero ang fake, ang true, pero ang pure nga gold, iyo man ang ibagnos-bagnos sa lapok, ibutang man muna sa mga hugaw, wag sa septic tank. Bisan asa na man ibutang ang gold. Gold ra gyapon na siya. Inga na po ang Kristohanon. Makasala man na siya, mabagnos man na siya sa lapokan sa kinabuhi. Anak ra gyapon na sa Ginoo. Ang pagtuo na ra gyapon, Jesus Christ, I believe in you. Di ba kamo, di ba naay tayo nga makasala mo? Nibiya ba mo sa pagtuo? Ningon ba mo nga tawar man si Kristo kay nakasala ko karon? Unya kay di ko makasala, Ginoo na pud siya sa ako. Nabi nga wala. Wala oy. Di ba? Ang problema lamang kung makasala ka, bunalan ka sa Ginoo.
anak ug kaniya. Hebrews chapter 12 verse 5 to 11, basta anak sa Ginoo nga makasala higugmaon. Whom the Lord loveth, He disciplines. Come on, higugma sa inyong bata? Wala. Kung mangawat na, bunalan dili. Ngano man, di nyo gusto nga mapriso na. Di nyo gusto mapusilan na. Kay mahal man nimo. Pero wala kay gugma na, pasagdain oy. Mudako na siya nga kana mangawat. Mapusilan na siya, wala koy problema na. Di man ako na anak. Pero kay imong anak, bunalan mo. Kaya di mo gusto nga mapriso siya. Balik kita. Balik kita. Ingon ana pod, kung anak kita sa Ginoo og makasalata bunalan pod ta. Kaya di niya gusto nga may sama kita ni atong mga dili anak sa Ginoo. Bunalan kita. Kaya kung dili ta bunalan sa Ginoo, may sama kita ni atong mga dili anak sa Ginoo nga nangahulog. Nangahulog sila. Ay ito niyo, ang bunal bitaw sa Ginoo, usa na siya ka depensa sa Dios para dili ka mahulog sa pagtuo. Example, mo ning pangpang ha, pangpang ni. Ikaw ni padulong sa pangpang. Butangan sa Ginoo black aron matumbak ka. Aron makamata ka, uy padulong ko sa pangpang. Sakit, pero kamata ka, balik ko sa Ginoo. Abasa nimo na sa kanang 1 Corinthians 11:32. Gidisiplina kamo sa Dios aron dili kamo maapil sa silot sa kalibutan. So naay disiplina sa anak sa Ginoo, naapoy silot sa kalibutan. Ha? Para lang kini sa anak sa Ginoo ha. Kung padulong ka sa pangpang, butangan kag black sa Ginoo aron matumbak ka, aron dili ka mapadayon. Aron dili ka mahulog. Di jud ka mahulog basta anak sa Ginoo dili mahulog ngano man. Disiplinaon man. Pero gani dili butangan og disiplina, padungin na sa pangpang. Hagbong gid na. Nasuko kay wala pa sakya. Wala pa sakya, wag ihunungi niya. Pagabot din sa unahan, disgrasya. O di ba? So gikuanan na siya sa Ginoo nga dili siya angay na disgrasya. So wala siya gipasakay, so bad para sa iya ha, pero good ay ito. Good ito. Kay gilikay siya sa disgrasya sa unahan. So ang disiplina is good. Para nga di ka madisgrasya og dako pa nga problema sa unahan. So kitagaan kagamay nga problem aron dili ka masugamak sa dako jud kaayo nga problem. Mao na ang discipline sa Ginoo. Pero para lang ni sa mga anak sa Ginoo. Basta anak sa Ginoo na disiplina aron dili siya mahulog. Okay ba? Ha? Dili anak sa Ginoo. O dili na sa Ginoo, turatoy diha. Pero gasa ka pa igon. Mo nang mga Madagma gid ka, madagma. Dili madagma. Ha? may nagpalagwa street. Isat kayo. Turatoy yan. Kaya nagulat ang Ginoo. Pasagdan na naman siya yung buhaton. Dili man patulatay pagkapos na madagma ang gyapon. Kita madagma gid ta. Madagma gid ta. Kay i-block kita sa Ginoo. So, balik kita, basta anak sa Ginoo, dili mawala ang kalawasan. Ngano man? Kay tagaan ta sa Ginoo sakit. Tagaan ta sa Ginoo kaluyahon, luya sa lawas ba? Tagaan ta sa Ginoo kamatayon. Yes, physical death. Magtinga bitaw ka. Lord, pasaylo ako, Lord, kana kasala ako kanimo. So, actually mga igsoon, dili gid mawala ang kaluwasan. Romans 11:29, basta Romans 11:29. Kasi mako nagbasa. Romans 11:29. Okay. Sa English pa, for the gifts and the calling of God are irrevocable. Ang mga gasa o pagtawag sa Ginoo dili gayon mabakwi. Kung ikaw gipili na sa Ginoo para makabaton sa iyang eternal life, o ikaw gihimo na niyang luwas o gitagaan na kanyang eternal life, dili na niya bakwion. Di na mausab. So, mga igsoon, kung ikaw luwas na jud ka. Kung magkasala ka, dili mawala imong kaluwasan. Pero,
bunalan ka. Kay anak man ka sa Ginoo. Okay ba? Mawala bang kaluwasan dili? Yung mga Grace, mawala Grace dili. Dili no? Unsaon lang ganay ka? Bunalan. So ako nagibalik-balik og tudlo sa inyo ha. Aron nga malansang gid sa inyong hunahuna. Nga ang kaluwasan is stable, fixed forever, no? So malabot nga panahon maghisgot ta about anang forever siguro. Secure ba kita forever? Dili. Narabay word nga forever nga secure. Dili. Ang term niya is perfected forever. Kita ang gipasaylo na perfected forever na kita. Meaning, nabayaran natong sila forever. Okay? So, di lang takutob karon nga adlaw. Mag-pray kita. Lord, salamat sa mga pulong. Hinaot nga kami na panalangin na ni Ani sa ni Jesus. Amen. Amen. Okay? So, ato kita sa atong snack, no?